Oras alas 11:29 ang tagda sa gabi. Kini higala 26 sa Help TV Cebu. May gabi ang atong adlaw karon, adlaw nga Biyernes sa 28 sa buwan sa Mayo ug 2021. Kini higala 26 sa Help TV Cebu. May gabi mga bay, no? Nunugad diri sa may Taytayan, no? Taytayan o kaning lugar sa may paingon Talaman area, but diyan nga sa may barangay Barrios ning atog Dagbayan sa Subo mga higala. Ang mga operatiba sa City Intelligence Unit CIU sa Cebu City Police Office mihimo og pagpangronda karon sa may barangay Barrios ning atong Dagbayan Subo nga resulta sa pagkasakmit nining usa ka kilo nga Cebu, no? Mao ni sa masuya lang kini Cebu nga sakmit ka mga higala, no? Ninduha ka mga aktor, no? Wala sa may Barrios, no? Ning atong Dagbayan Subo mga higala mga bay. Mao ni sitwasyon kon ni ano mani ang nasakbit ang mao pagpangroda gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballas ang pangu sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office mga higala mga bay, no? Ang resulta sa pagkasakbit ini maong Cebu gibada-bada nga 6.9 million pesos of GDP value sa maong Cebu nga tuwa mga higala diri sa atong namulangan karon o niya mo ni ang nasagpit sa Cebu, no? Gisud ni maong paper bag, no? Ni mo ni bypass mani mga higala. Yan duha ka mga aktor nga nagpag karon sa ato mga personal sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office. Ubos sa direktiba ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballas og kinisubay sa pag ganing mando ni Police Colonel sa Pido Ligan ang ato City Director sa Cebu City Police Office mga higala. So bali mga bay, tiya mo ng kayo sa Cebu baga kayo ang gibuto sa mga plastic, no? Mga higala matungura sa maong pabangronda. Okay na? Okay? Konsyal Kons ni mo ni ng mga higala ang maong pangkaron yung mga dilagban mo ni siya. Good evening sa natong mga Sugbuanon karo mga tungura mga higala ay matungura mo ni no ang mga nasakbit bojun ano yun subali. Ang kampanya karon sa PNP ang pagpuhag sa kaning illegal nga drogas o kaning mga namaligya o Cebu diri mismo sa atong Dagbayan sa Subo. But unfortunately, ubay-ubay na nga mga gramo sa Subo na sakbit. Kani dugang karon nga mga nalagpan o nakuha, no? Matungura sa maong nga methamphetamine hydrochloride ni matungura. Ano si okay. Mga ni mga higala. Okay na sir? Padahit ang pag-ronda ron. Ikaw lang dyan.
Si Bombo Jun Salde, hinadiri, may gala. Umabot din kuan. Konsyal. Yeah, right. Now, atong inhabion karon si Police Colonel Jose Piniligan ang Senior Director sa Sugbo. Interview. Atong kung anong habig mga igala, no? Ang habig director sa Cebu City sa office mga igala, mga tungura sa mauna sa pitong nga mga Cebu. Duhan ni ka mga drugista dalagpan karon. Grabe nga mga insidente ang mga gipagtubag karon sa Health TV Cebu. Mga bay. Ora. Ya. Normal ka dito. Cuma ni. Maing gabi, no, kang Manny Lord Tabernal. Imo pa ng katungod, no, sa imong komento. May gala. So, bumudyon ito yung musikan si Sir CD. Wala. Ato makaubag ron si Police Colonel sa Piniligan. Ang atog si Director sa Nagbeso mo. Ikaw, pumunta na. Nangapon, apang gabi sir. Usan is lang kuan sa level sa pag drug pusher. Mayong gabi, no, una sa tanan ato sa i-congratulate ang operating unit aning maong operasyon, ang illegal drug operation sa ato ang taga City Intelligence Unit pinanguluhan ni Lieutenant Colonel Randy Caballos kuyang mga kauban. Sa ilahang operasyon mo ning natay na dakpan nga duha ka tawo ni si Vincent Mayul Suplak ug si Giovanni Montecalvo. Karon ang ato ang transaksyon ani nagsugod gihapon diha sa Cebu City Jail. Ang ato ang katransaksyon diha si Niljen Briones Dacalios alias Bao. Kini si alias Bao mayor ni sa sa mga brigada diha. Kining Brigada RDC kon Rehab, Brigada Rehab Detention Center. Mao ni siya mayor si Bao diha sulod sa City Jail. O siya pud ang gituhuan nga right hand ni Commander Ado nga mao'y nagdala, mao'y pinaka-commander diha sa Cebu City Jail kining si alias Ado Likin. So atong nasayran nga dagan sa illegal drugs din sa siyudad sa Sugbo nagikan gyapon sa City Jail pinaagi aning mga tawanan. Kining si Vincent Mayul Suplak mo ni nahug na kabayo or tighatod sa mga items aning alias Bao. So iyahang disposal lahang disposal aning Bao pinaagi ani ni Vincent sud sa kasimana makadispose ni sila kilo. Iyahang area of operation tipog siyudad sa Sugbo. Minani gihapon kapusog ang sistema ang illegal na droga operasyon aning mga tawahan na manaasli sa Sugbo. Makafacilitate gihapon sila mga transaksyon pinagi sila ang mga tao nga naa sa kawan. Morning istorya aning ato ang nakuhang duha ka personality na confiscate sa ilaha ang 1,025 grams kung usa ka kilo Kabit. 5 ka bulto. Walay kandidat sir. Nagbalor kani og 6,970,000 kining maong droga. Dugay na sa aning kalihukan sir. Dugay na. Wa man ta mamuhunong aning pagmonitor aning mga tawanan until
such time mo ni nag-yield og positive ang resulta sa ato ang pagtrabaho. Sir, ang address ano, taga-asa na sila? Kining si Vincent Mayol, ang background ay aning isa, si Giovanni Monticalvo, construction worker ni. Mhm. Iyahang area ng operation sa pag-dispose within the barangay of Bariolus. Makadispose ko siya 100 to 200 grams per liter. Mga taga-sigat rin sa Subun. So, considering sa bangang, grabe ang itong kampanya sa PNP, sa Cebu City Police Office, regarding aning drogas, ganit doon naghihimo nga meeting sa BGMP, but still now nagyapon ang communication within sa kuan sa mga kaning courier o federation diya sa City Jail. O sa itong bisan tuod nga sigit padayon ang pagkandak sa Plan Greyhound sa ato ang BGMP, nagi mulusot aning mga generation diya sa sulod, nagi mudag papalusot kay unaw-unaw na to most kung wa ko masert na sa 6,000 nga generation diya sa sulod. Bisod kay bantayan ng mga tawanan, nagi mupalusot o kontrabando diya cellphone na una kay mo mini instrument gid nila sa pag facilitate og transaction sa gawa. Kani si alias Bowser, remnants ba ni sa mga former drug lords nga nailan na kaniadto o nana sa listahan ni Presidente Duterte? Dugay na gid ni siya, dugay na ni pulisya diha naa sa sulod sa City Jail. Mo lagi bisan pa man naa sa sulod, maka-facilitate gyapon og transaction tungod numero 1 nila nga instrumento ang cellphone. So mo nang ang pagpadagan, ang pag-manage sa ilahang illegal drug operation, naagi sila gyapon. Sir, ang CIU sa Lapu-Lapu o CIU sa Cebu City, grabe ang mga dakop karon sa mga kilos of drugs. But unfortunately, karon nasagpag yung kilo. Pasabot ba nga masukta na to ang atong security matters sa kaning mga port areas kay mamani ang kuan nga di makasunod sa Cebu City. Sa dagan sa atong information nga mga nakuha is mainly ang illegal drugs naramang gid sa siyudad sa Cebu. Gani katong nadakpan sa Lapu-Lapu, mismong taga Dulo Fatima ang gadala dito. So, kini tungod kayang mga players na to nga naa sa sulod, mga taga Cebu City. Sama nilang baon, nilang ado, naadiri man ni sila. Diri man ni sila mga nadakpan. So, ang ilaha pong kasagaran nga bodega, ilahang taguanan, ilahang mga kabayo nga gipang gamit or kanang tighatod kasi na ito sa sila. Sir, lastly, can you consider these two are high value individual? Yes, sa kadako sa ilahang volume, Okay. sa kadako sa ilahang volume nga ma-dispose kada semana, 2 ka kilo o manaa sa 100 to 200 grams. Definitely mga high value targets, high value individuals. Rob, pwede. Wala? Okay. Salamat, sir. Si Police Colonel Jose Pedro Ligan, ang atong City Director sa Cebu City Police Office, gikonsidera kaning duha ka mga dilakpan nga mga high value individual. Boss, kasi pangalan mo? Hindi, yung pangalan. Ikaw pangalan mo, boss? Ha? Ikaw pangalan mo? Oy. Mga silent move, no? Ano di lagi mo kasi Monte Calvo ning usa. Ani maduha ka mga dilakpan karon sa kwan. May plus ka sa presuhan. Okay. May plus sa presuhan. May plus. Agala. So mani, no? Ang Cebu. Abi ni mo kanang kuwan kanang asukar. Oh, do kayo. Matugura mga igala. Nalukad direktamente sa Barangay Luz ni atong Dagbayan sa Sugbo. Congratulations sa City Intelligence Unit sa papangon ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballas
Ubo sa bando ni Police Colonel sa Pinuligan sa laing kinilo sa Cebu nga nasagpit sa Cebu City Police Office. Benjit Sakit Talisik lang ang inyong higala sa Help TV Cebu. May gabi, salamat, God bless us all.